Mateo Kapitulo 5. Ayaw ninyo hunahuna nga may anhi ako, aron pagsalikway sa balaod ni Moises, ug sa mga pagtulunaan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway ni ini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Busa, ang dili magtuman bisan sa labing gamay bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos saging harian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako saging harian sa langit.